Usa ka mayong adlaw na pud sa atong tanan probinsya og usa ka maayong adlaw na pud sa atong tanan mga kaagri. So sa karon nga video na ako'y gusto i-share labi na atong mga farmers og mga durian din na niya ang ilang area is medyo patag. So na ako'y i-share sa inyo nga video probinsya nga idea nga para makatabang pud sa inyo ha. So kabalo kita nga kining durian is very sensitive kay ni siya labi na og mapunduhan og tubig ang ilahang punuan. So naay tendency og di na to magapan nga malaos or mamatay ang ato ang tanom nga durian. So inyong buhaton ka probinsya kung medyo patag ang inyong gitamnan sa inyong durian niya na matapok nga tubig kung muulan. So ingani inyong buhaton nimo sila og ingani murag ilingi nimo siya tapos ang yuta imong ibutang diri sa tunga para ang kanang tubig dinha sa palibot dili makaadto ngadto sa punuan sa atong durian and malikayan ang pwede nga pagpundo sa tubig diri sa ato ang tanom. So para dili